Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Hani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Patay si Labangan Zamboanga del Sur Mayor Ukol Talumpa ug iyang asawa atol sa pagpamusil sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 pasado alas 11 kaganinang buntag. Gibutyag ni Manila International Airport Authority General Manager Jose Honrado nga laing duha pa ang namatay tungod sa pagpamusil. Upat sab ang samdan atol sa hitabo. Dugang ni Honrado, duha ka mga suspect ang gitan-aw sa mga otoridad nga giingong riding in tandem. Gidala na sa ospital sa Philippine Air Force ang naigo nga miyembro sa pamilya ni Mayor Talumpa. Adto ta karon sa Pagadian City uban ni Jongka John bahin sa pagpatay sa mayor sa Labangan Zamboanga del Sur. Jong? Yes, Minjo. Matod pa, walay gikatakong hulga sa kinabuhi ni Labangan Mayor Ukol Talumpa. Apan aduna kini karido kung kaaway sa ilang pamilya. Hugot nga gikondina sa provincial government sa Zamboanga del Sur ang pagkamatay kang Mayor Ukol Talumpa. Matod pa ni Provincial Information Officer Leo Santillan, ang kamatayon ni Talumpa sumala pa dakong epekto sa leadership sa Nationalist People's Coalition sa lungsod sa Labangan. Si Mayor Talumpa nahimong Vice Mayor sa Labangan o niadtong Mayo lang napili pagka-mayor. Iyang napili ang incumbent mayor nga si Wilson Kitinandang sa Liberal Party. Mincho? Okay, Jong, base sa akong research, kainumdum ko nga sa 2010, aduna po'y murag attempt sa iyang kinabuhi dinhi sa Manila, pero obviously wala ni kuan. And then in 2012, diin vice mayor pa siya, aduna sa grenade attack. So sa tanaw ba sa mga tao din ha, this has something to do sa iyahang away within kanang sa ilang pamilya o sa politika ni? Daghang gahugon-hugon Minchon nga posible may kalamgitan usab ang politika. Apan kainumduman nga diha sa Manila pipila ka tuig ng milabay, gi-attempt usab siya sa paghunos ang iyang kinabuhi apan naka-survive siya sa maong pagpusil ini. Usab po na sa gi-diskutan nga mga anggulo dire nga posible nga dunay kining kusganon jud nga gilantaw ang rido sa pamilya gumikan sa previous nga mga attempt sa iyang kinabuhi, Mincho. Okay, so Jong, aduna ka ba'y idea kung kinsa gyud ang iyang mga kuyog, kinsay kauban sa mayor pag-anhin niya dinhi sa Metro Manila? Sumala pa sa impormasyon nga ito nakuha diri iyang asawa o katong duha ka pag-umangko niya. Ang uban ay may mga escort, no? Escort. O paningkamutan na ito nga makuha ang pamahayag ang iyang pamilya apan midumili una sila sa paghatag sa komentaryo o pamahayag o reaksyon kalamitan sa maong hitabo, Mincho. Okay, Jong, would you know kung habit ba sa mayor nga mobisita or magbakasyon dinhi sa Manila every Pasko? Usahay muanha dyan na siya diha kay naman yung mga transaction po gani sa vice mayor pa siya kanunay man siyang tikanaan sa Metro Manila og matud pa nga aduna sila business usab siya diha kauban siyang asawa diha sa Manila, Mincho. Alright, taghang salamat Jong Kajon alang sa update bahin sa pagpamusil kang labang Mayor Ukol Talumpa. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, giaprubahan na sa Regional Development Council Central Visayas ang 27 billion pesos na rehabilitation fund nunot sa linog ug sa bagyo. Sa Sunstar Superbalita, usa ang patay ug duha ang kritikal sa bangga sa multicab ug truck sa South Coastal Road, syudad sa Sugbo. Ug sa Cebu Daily News, nangayog extension ang mga bakwit nga anaa sa Tejero Elementary School sa Cebu City, una sila mobalhin sa 10th City sa South Road Properties. Atong sayra ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao.
Sa Sunstar Davao, mo expire na ang kontrata sa mga job order workers sa Davao City Government karong December 31. Sa Bandera, Mindanao, nagpabilin gihapon ang debris sa Bagyong Pablo sa tulo ka lungsod sa Davao Oriental. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, gidagit sa mga giingong bandido ang usa ka teacher sa Zamboanga City. Ug sa Mindanao Daily Davao, gilaraw sa Davao del Norte Provincial Development Council ang mga infrastructure projects. Gipaluyuhan sa Interfaith Forum for Solidarity and Peace sa Pagadian City ang resulta sa investigasyon sa Mines and Geosciences Bureau nga mideklara nga dunay kalapasan sa balaod ang paghatag og small-scale mining permits ngadto sa 5 ka mining companies sa lalawigan sa Zamboanga del Sur. Gipa-revoke sa MGB ang mga permits. Si Jong Kajon sa detalye. Jong. Mencho, ang rekomendasyon sa MGB nasukip sa findings sa ilang investigasyon kalabot sa pag-isyo og small-scale mining permit ngadto sa 5 ka mining companies sa Zamboanga del Sur. Ang findings si Engineer Romeo Santa Cruz sa NGB Regional Office nitakdo sa reklamo sa subanan leaders nga walay consent kon pag-uyon sa mga nitibo sa dapit nga minahan ang mining proposal. Ang lead convener sa subanan leaders forum nga si Timoay Langhap Rio Olimpio Lingating ni pasangil sa iyang reklamo ngadto sa buhatan sa presidente nga naglapas sa Indigenous Peoples' Rights Act kon ipralo ang paghatag sa mga local government units og permit. Tungod nini, ang MGB misugyot nga i-revoke sa mga LGU ang small-scale permit o mining permit. Gitumbok sa complainant ang unom ka small-scale mining project nga natagan og permit sa provincial government sa Zamboanga del Sur ug laing 3 ka large-scale mining operators nga natagan pa og exploration permit sa DNR NGB. Ang mga dapit nga apektado nasulod sa subanan o ancestral domain sa mga indigenous peoples communities sa mga lungsod sa Bayog ug Minsalit di nahimutang sa Mount Pinocchis Mountain Ranges. Ang National Commission on Indigenous Peoples una nang nimando sa mga mining operators sa paghunong sa operasyon hangtod makakuha og consent kung pag-uyon gikan sa mga nitibo. Mincho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisita hisab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sad ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.